Taliwa sa dugoong panghitabo dito sa Negros Oriental sa miaging buwan, adunay usa ka lugar sa Bukirang Bahin sa Barangay Inalad sa lungsod sa Siaton nga giandam alang sa gustong magtinuklod ning Semana Santa. Kini mao ang dugukanan sa mga tawo nga sa shrine sa Lady of Fatima. Ang 90 ka tiil nga imahen sa Birhen sa Fatima makita sa kapin 2 ka ektarya nga luna nga aduna say Way of the Cross. Dinhi makapamalandong gayud ka tungod sa kamingaw ug sa kasulemni sa lugar. Di pa nag-iya kini sa 84 anyos nga si Eduardo Sindyong, kinsa deboto kaayo sa Birhen sa Fatima. Iya kining gibuksan sa publiko sukad ni atong tuig 2006 nga libre alang sa mga deboto ug sumapa daghan na usab ang nangangkon nga nakasinati og milagro. Gani sa miaging semana pa, naandam na nila ang lugar alang sa posibleng pagdagsa sa mga faithful Christians ning panahon sa Semana Santa. Ang kadasig mo'y magtukmod nimo nga muari diri kay tingalig padamguon ka daghang mo istorya na mo sulat gidamgo ko sa Birhen mo na nga niari ko diri.